Ito mo duha kasi ito mo usara. Chicken skin. Tilen, chicken skin, you know? Then fried chicken o ginabot. Ay, naka-live na ito. Nagsugod. Mayong uto sa tanan na we are live at bang sa SCC, Southern Capital College. Oroquieta City kay nakoy nakitaan ka people akong gianhi karon ba kay trending jud siya din dagang mga ni diri. Dayon atong tilawan karon ka people og unsa jud kalami kay atong last bitaw natong adto sa Lamak kauban naman sila atong sa Lamak nga ginabutan. Daghan yung mga adto bisag layo tuyuan nagadto karon nagpasentro na gid sila. Unang easy access na ka people og tilaw na punta. Mga unta, mayong udto sa tanan and shout out. Happy viewing 200 viewers. Keep sharing our live. So welcome sa ato ang pag-live karon ka people. At bang sa Southern Capital Colleges ni ka people sa gawas sa Aquamart Water Filling Station. Pilay serve sa Balbacoa? 70. Wow, lamihan. Shout out to Jasmine Claire Castellano ni Gary og Roland. Shout out to Kent Julian Ponce. Pa-shout out ni Ate Lena akong silingan sa Upper Lamak. Shout out from Zamboanga, Sibugay to Edito Abarquez. Say huy. Shout out sa mga taga West Bay dito no. Unsay experience? Kumusta ninyo ang pagpangaon? Wala pa nagsugod pa. Sige while nagsugod pa sila. So ako unyara po ko mga ka-people kay ako sanay silang pangutanon o kumusta ang ilaang experience. Nani tago ning taga ko ano, Jasari. Insulo ro gidali kinaulo siya kaulo eh. Shout out to Jehan Oberes. Happy watching guys. Space. Mo join ko sa taga West Bay karon ka people, muban kog kaon nila ni. Karon maibalaan jud ako unsa kalami. Asay mas lami nila sa Lamak pero kauban na sila sa Lamak, guys. Ha? Daghan-daghan ba pong mga on dire mga viewers for only 70 pesos. Noni ang 70 pesos na balbacoa. Pakita ninyo. 300 viewers, mayong udto sa tanan. Sa sudan ninyo diha. Telen makay ko og gloves. Tagpila po ang ginabot. Ginabot na natay kuan. Free for 100 pero ang set na to sir with rice and Pepsi na 50 gihapon. Set na siya? Yes, with rice and Pepsi o ginabot. Kani pila man ning with rice inani? Kana siya, mo na siya ang with rice. With rice o Pepsi. Kulangan pa Pepsi. Dili ako mag soft drinks. Oo. Iwas ko sa karon. Pero Iwas siya day. Pero apel sa package. Mga minute words. So taga West Bay na ay unsa na sili na para pahalang. Si mangayo pugo na unya. Nindot kay puno na napoy sili dai guys. Tagpila ang serve sa Balbacoa na dugay nako wala account. For only 70 pesos. Okay ra magpakita mo. Okay ra. So shout out from taga-asa mo. From unsa mo? Ha? Asa Netix. Mga teachers mo, sir. Teachers. So kumusta man ang lasa sa ginabutan nato karon? Lami? Lami jud siya kayo. Kumusta man ma'am? Lami jud. Pila ka buok inyong nahurot? Duha. Aside sa ginabot no, tapos sila fried chicken. Kumusta man ang fried chicken? Lami sad kayo. And your gravy ha?
rate 1 to 5. 5 highest. 5 jud. Kami jud ay siya. So, ay kuya. Uban ta ani, kita ani. Ali kuya, nga kita ani. So, naka-live man ta okay ra. Sa mga nag-vlog ta galing ani. So, sa mga viewers dito sa mga ning apas o lantaw, dagang ganahan diri kay naamang koy balbakwa pod aside sa ginabutan. Kada ginabot bitaw fried nga intestine. Location is Atbang yun ni sa SCC, Southern Capital Colleges, Oroquieta City. Shout out from Usami si Ismael Obpon. Shout out to Frelin Dilihencia. Shout out. Muna siya ako ang sudaan karon guys. Sarap. Ikulangan pa mo? Halangan. Nari pa halangan yun. So, sa mga taga West Bay, dito, no? Must try. Nindot po diri nga area, mga good mga viewers, kay dool og skwilahan. At bang sa Nitex Incorporated o sa Honda Des. Na nga, okay po. Balbakwa lovers, attack na. Shout out to May Gumulon, Mary Moon, must try ani. Shout out Pepsi Cola soft drinks from Jack Distributors, Sir Manny Labadejos, Purokdos, Tuyabang Bao sa Morales family. Shout out. Shout out to Wing Manayaw. Shout out sa Kuagaw Tambok Igok Sir. Shout out to Frelin Dilihencia. Shout out Pepsi Cola. Karon guys, ato. Putilaw ko guys. Akong ginabot direct. Favorite dyan na delivered. This won't be complete kung wala ni. So, naagin ni sili. Nape pa sili. Day! Sarap. Silang sir ka paabot, Day. Kasi na kanipod ang balbakwa. Pakita ninyo ang balbakwa guys. Orange, yellow to orange color. Shout out ko Tambok Igok Sir from Elton to Jelor Lorgy Bossing. Inabot inyo. Nara sila inyo ang mga kailan eh. Yung mga kailan eh. So nara naka-stand ako guys. Sir Jan, maka-high blood yun. Ang high blood ma'am kanang wala sa sudaan muna. Muna high blood kung wala kay sudaan. To Grace Almonte, shout out. Rocky Road, shout out ka people from Tokyo, Japan. Nakakamiss magbalbakwa. Pwede lang sa natin ikuha na lang makuno ka lang sa kasay para 100. Nay bulalo di Atelen, kano sa daw ka magpa-bulalo? Ay wala may nagbulalo. Wala daw bulalo, ma'am. Ay Sir Marvin, asa dapit sa Oroquieta. Diri sa Atbang sa ECC. Karon guys, atong tilawan ang balbakwa. Guys. Awa. Oh. Ang akong spoon, plastic ni. Para makita ninyo unsa ka humok. Awa. Nawa guys. Wow. Shout out to Dairin, shout out to Celso from Zamboanga. Shout out to Marlo Ron at bang sa Southern Capital College, Oroquieta City. Wow. Sarap. Yes, going sa Tulay. Shout out kong Madam Lina Abuton Muralde nga gwapa kaayo. From Dairin. Tagpila ang serve daw aning akong gikaon. Kaning balbakwa is kani 70 pesos. Omo kayo ka people. Naka plastic spoon ko ha. Tingnan mo yan see. Shout out to Sharon Foods. Nicole Wagner, shout out JVC, shout out Sir John. Ang ginabot na to is 90 atile no?
with rice and soft drinks? 50 with rice and soft drinks. 50 pesos wow, tipid barato Ginabot. Yan, kani manahan ka people kaya pasili pa lang. Siya. Ako si Edwin ka people. No? Higo pa siya sa sabaw. Shout out ni Uncle Nonoy, boss. Kanang naka-yellow og sanina nga from Sis Nijin. Annalyn Carion, pa shout out kay Irish Lucica na tindera diha. Irish Lucica, nasaan ka? From Annalyn Carion. Shout out sa mga taga Isisino. Nindot kayo din sa gawa sa inyong eskwelahan kay Naday Balbakuhan. So far, kumusta man ang inyong gikaon karon? Lami kayo. Kalimot sa mga lang. So, mubalik sa kalingog si Masima guys, akong gikaon. Muni, akong unang ipakita ninyo kanin siya. Ginabot. Akong favorite ni siya. Ganahan ko ni ibutang sa may silya na ba. Lagyan siya. Tapos yan. With rice. Mangita dyan mong tilaog o kuan. Kanang soft drinks kung nakaka din. Shout out to JVC. Yes, maulan jud ang panahon mga nindot og may gupigag balbakwa kay init pa kayo. Yes, Odoketa ra from El Makinista Manyabo. Unsay ngalan daw ani attendant sa imong store? Tindog man ni sa lamang. Vans tindog karon nakalingkod naman Vans ginabutan na. Vans ginabutan na sa sino ta magtindog ani no? Naman magtindog. Shout out to Kimberly Ihara, Diana Jian David from Neil Makero Codilia. Shout out Kol Nonoy from Reggie Kaay. Siljan Reggie Viernes. Yes, lami pa sa Cebu from Ira Romero Ganya. Shout out sa akong amigo dentist Doc Morel sa City Health Office ug sa akong amigo manager si Manager Arnel nako sa Cebu karon. Mga amigo ga pa check up from Caloocan, Manila to Vivian Gargar. Please share our live guys para mas makita ninyo. Balik sa kaon guys. Huwag nalimot na ko. Umok kayo ang balbakwan lang. Plastic niya. Akong gigamit lang ang kutsara. Wala ginabot dahil na parang apagay na nalabay nagpa-reserve daan sa hanman ma. Chicken ba? Review na ko sa kuan lang ilang balbakwa guys. Umok kay per dili siya kanang sobraan mo kay kang mga sakto lang. Kaya nabitaw ka ng humukay, mura nabitaw siya gently. Pero kaya sakto na dyan. Actually, baka ni guys ha. Baka ni. Dili ni Carabao nga balbak ko. Mukha yun. Aside sa baka guys, napo sila yung fried chicken dili. Tagpila fried chicken dili. Only gravy na tatong fried chicken. Only gravy for only 50 pesos. With Pepsi With Pepsi and chicken ka ma'am. pa dyan. Wala sa guys ko din. Sarap. Pila ka set na chicken? Sarap. Chicken ha. Muna yung 70 guys. Pa-shout out to Hilda Brave. Pila, 70. Ang ginabot na to is 50 pesos with rice and drinks. Location is Centro Oroqueta de Atbang sa ICC, Southern Capital Colleges. Hi sa naka-yellow from Siljan kaayo na lang. Shout out ko. Naka-yellow. Dagana nagpa-shout out sa West Bay. Shout out sa taga West Bay from Queenie Saldariaga. Oh, isa ni siya. Kailan ninyo? Kailan ninyo? Queenie. Ikaw may si Queenie kasal saan nawala man asa to. When i-comment. Shout out Queen. Shout out ko sa taga West Bay nga nag-account from Queenie Saldariaga. At ba sa des?
Isa ko din mo. Mayo tong punto gwapo watching from Usamis. Mountain Dew lada. Tulo ka ba? No, nagiging ay, ginabot na. Isay ko na itong chicken sa chicken. Same ra. Kaon sa ko guys, if you're nagkaon ko guys, ay pakita niyo ni. Hinay jud ko mo kaon guys kay masa pa mo ko sa inyong comment. Sarap. Kumo kayo, di mo maibog, kumo kayo. Okay ra makita mo ma or nay maulaw. So from SSC. So from SSC mga ka-people, sila na po itong i-focus. Mga education students, teacher ka ma'am. Ikaw, student po ka. Taga-asa man mo, taga-asa ka ma'am. Aloran ka mo, ikaw. Adila Tabog Norte. So far, kumusta man ang food? Permi na ba mo dire? Sa ginabutan, tindog-tindog. Ikapila na ninyo, sir? Kasapa. So okay na gina. Agi ka lamak pa jud mo. Ma'am Len, unsa gid daw sekreto nganong diri jud? Nganong ang bisag layo daw ang tindog-tindog sa lamag mo adto jud sila. Unsa day naa sa imo ang ginabutan and sa balbakwa nimo? Ang atong customer lagi makatubag ana sir. Excellent customer service lagi daw mo mahatag. Lami ang Daghan man jud moingon nga lami maayo. Basta ko moingon ko lami jud. Walay char ka people lami jud siya. Okay ano kamura ako ipakita sa kamo sa background niya. Guys, kani guys 70 ra niya pero ako rin ang gikuan. Kumo kayo ang balbakwa plus init pa jud. chicken skin 95 ra. 70. Unsa na oras kay basing na late na ko. Mubalik pa dai ko 12:45 ka people na duty ko sa City Hall. Ako lang gining gianhi kay dili na ko mag-lunch on. Wala na nagbong bag. Ang milyon. Balbakwa to ma'am no? Dili dai ma'am sayo ko ma'am 70 plus 10 o Tagpila na sir, 70 pesos ra din ang fried chicken. Pila ka ito? 30. Shout out to Joanne. Janely Realista regards ko sa ako ang ex. Ha ha ha. From Ubod, Jessa May, Umpo, Clariba, shout out. Shout out to Vivian Gargar. Shout out to John Frederick. Abian Miss Peros. Shout out kang Edwin og Nonoy. Sa MGS Motor Parts ug kang Ma'am GC from John Frederick. Joanne, shout out. Shout out to Bonnie Gapul. Higop sa kog sabaw guys. Thank you. Dahil ninyo sir duha ka. 140. From Cagayan de Oro, John T. Lumasag. 150 tanan. Anissa Lumulo, shout out. 170 ra sir. Eva May Acero, shout out ko ni Ate Irish Lucica. Daghan mo fans. Naka oh. Kaya ka fan. Naka. 170. Shout out to Joy Joy and Justin from Zane. Bonnie Gapol, shout out from UAE Dubai. Shout out to Miho. Kada shout out hungit. Oh, di lami guys. Sige, sige. Thank you so much for sending 99 stars. Kinsa ning gasend. Salamat kayo sa pag-send, ma'am. Okay, tayo sa... So, atbang ra sa SCC, no? Tanawa, atbang ra jud sa SCC. Sila, guys. Ito ang mga viewers. Ito ang mga students from SCC. Yan. Hey, kalingaw lang ko ma'am kay wa pa man po yung oras. Kami as barbacoa eh. Kamu basig namoy ganahan i-shout out while nangaon mo.
Hello. Sa may nang cheat? Cheat sa exam or cheat sa... Ano yung kawal mo, sir? Shoutout man. Shoutout mo sa mga cheater. Cheater. Kasi sa election, pag-undang naman kailangan Na, undang na gid kadagan na nasakpan gid. ano yung mga reason Shoutout to Miho Christian Fertis lami jud. Shoutout to Ira Ganya, salamat kay sa 99 stars. Kay Flores, shoutout to Gaspar Labadan from Malate, Manila. Shoutout Wing Malayo, shoutout ni Kaisa Chanchan ug Lingling. Kunya mga teachers diha sa SCC. Nathan Lico, ugma pa ni sir. Shoutout from Usamis. Asa na dapit diri sa may SCC ni ma'am. Kanina na na SCC. Shoutout ko ni Nathan Lico. Shoutout ni May Apales. Muna ilang fried chicken guys. Time check, it's 12:32. Wa pa mi na magpangaon din samot na ko sa yaw-yaw. Kuha na ng gloves, kaya di na ko na gamit. Sarap. Suka na guys, sili din na para pampa halang. Lami kaya lang balbakwa guys, dili mangud siya ang hit dayon lasa kaayo. Lasa jud kaayo siya. Open mo every day? Monday to Fridays. Shout out sa sir. Sa Lamak, Monday to Saturday, wala Sunday. Wala. Pahuway ang Sunday, simba na. Dayon, open, unsa oras sa sugod daw? Ang Lamak ka to 4 p.m. 4 p.m. sa Lamak. Dili sa SCC 8 morning mag-open na ka. Until Mahurot. Hapit na mahurot. Hapit na so kung mahurot, mag-close sa buta. Until supplies lang. Until supply last. Kanita 17 ni siya ka people pero ako na nang ikuan. Location, Clary Cabral, dito sa SCC. Sa barangay ni Anima? Poblasyon 2. 70 pesos. Sir Ragdi, akong agaw, mayong udto di agaw, maniudto ta. Shout out to Sir Don Romantico, maunay nagprito sa ginabot from Linok, Madarimot. Shout out sa mga taga Mubod, sa kong mama, Nina, o Gina, taga Purok, Uno, Mubod. Shout out po. Kaon sa ko guys, dito sana ko sila i-focus. Yes. Diya sana ko ibutang ang cam natin para sila yung makita. Makita ang sobrang sarap na pagkain. Mas maayon na sir, kaya maibog noon sila, lalamian nila mukhaon eh, murag ganahan lagi ko, tayo po daw ta. Kaya balbakwa ako kay Perting, humuka kasi balbakwa ka people. Sarap. Kaya dili pa yun siya oily, dili siya langsa. Humot pa yun kaya luy ang dili luod. Kaya kung bang balbakwa mo guys, kaya medyo luod pero kanilang hapili. So ang balbakwa na dyan akong ikaon guys. So shout out sa tanan no, nga watch via live. So sa ganahan mo bisita anhi ami Barangay Poblasyon 2 at bang sa SCC Southern Capital Colleges at bang sa DES diri gyud sa backyard sa Aquamart water refilling station. Shout out ito to Sir Jasper Malinis, salamat kayo, and to Ma'am Lena Moralde. Time check, makaon pa tagtiwas 12:36, mukhaon sa migtiwas ka people, and thank you so much no, for watching sa to ang live streaming karon. Lipay mi kay ganahan dai pud mo diri sa
ginabutan. Basta itry lang dyan ninyo. Oh, lami dyan. Shoutout sa anang asawa ni Irish na nagkaon ka na naka-block. Asa man? Ah, okay. Irish Lucica, naka-block. Shoutout oh. From Annalyn Carrion. Shoutout ko ni Jimboy Viernes. Shoutout to Jimboy Viernes. Annalyn Carrion. Walay pork today, Ma'am Leno? Sir? Walay pork? Beef ni apil ang kuan ginabot? Ang ginabot pork na. Ang ginabot pork. Baba po may beef. Ah, okay. So nana po yung dalo niya. Urot na? Ano pa? So pareha nilang ma'am o nahurot jud. Diri sa ginabutan wala jud nahurot kay makuwangan pa man gani no, lami pa, lamian pa sila. Dili okay ako tilin, ako ning i-take out pod. Tagapakuan ko ni mo Tilaw-tilaw tani ako ah. Kay nanambok na ta. Kita adi sige di na lang. Bahalag sige ra ko pa-mixer. Lagi. Katulang So trending yun siya. Trending ginabutan. So once again ka people, this is Jan Lim. Maon sa aming tiwas, amo sa ending live kay ni puta malubat. Kita kids. Sa uban pa. Atong mga lakaw ala. Dili na siya ma-end. Ma'am lami kay tumbalbag mo ma'am. At ba na siya sa SCC? Tulot ako di pa sir. Siyalan, ang uban, nagpa-reserve pa dyan. Shout out bossing Marjon Almonte. Dai.